everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Ang palibot. Ingon sa tilira ako ang nagtikaw-tikaw din sa kakawayan. Tingog sa mga mangtas. Udagan sila din sa akong naimatangan. Maganda ko. Kinahanglan nga di ko magpalipat nila. Kuya Ryan? Aliyah? Nagsunod ka na ako? Oo. Dre, managot ha. Kinaasa itong palibot ang mga mangtas. Hadlok ko, kuya. Hadlok ko. Aliyah, ayaw pagilak. Kimadung kanta. Dirita. Dirita sa may mga dagkong bato. Arita tago. Tora sila. Napasalipot sa mga dagkong kaway. Naklaro na ko sila. Naklaro na ko ang ilang panakway. Tungod sa kahayat sa buwan nga mitanak nila. Hala, ang ilang nahong. Murag mga iro. Ugtong na sila yung mga ikog. Hala. Misimot-simot sila sa palibot. Aliyah, ingon sa nagpatong. Ingon sa nagkatimaw sila. Grato, Aliyah. Nasakpan ka, kuya? Ingon sa... Hindi na silang padoon sa atong limutangan. Kuya, managanda, kuya. Managanda. Pagparaw, napagyapon sa akong kilit. Aliyah, Kuya Ryan? apa, ugsok-sok diyan sa may ilaw sa bato. Bisa kung sa'yo may tabo. Ayaw kipagawa din eh. Ha? Una na ko sila. Sina, apa na. Ug ana suksok sa ilaw sa bato. Anda ko kami akong banana. Doon na sila. Bukalit ko sa pagpalo. Nga! Naikot ko siya sa mata. Mulayat sila, paingon ako! Ayaw sa mong layat! Sinugoy ni! Ako na tumama! Kaya ako nandag! Suka! Patay! Diri mi atubang nako! Iyay! Tuba na naman akong dada! Ay, doon ako ha! Sa piyagan di ka ni! Bahal! Bahal naman ito ba? Naipuspos! Ako po dito bi! Sige! Yan na! Ako ipuspos! Sige, doon ron! Ay! Muduhol na ako! Ayaw ha! Ayaw! Ay! Kahit si buko ko! Ay! Ala! Uy! Ala! Gara! Sige! Pagkirip pa! Iwasin sa mong puspos lugay! Ipahita ako na kung usa kanila! Tara sa may bato ako sa nagtuwad! Ikaw sa doon kikot! Tanawa! Tuna siya eh! Aliyah! Uy! Kapay ko si Ryan sa may bato! Ikaw ha! Ongo kanda ko! Naipuspos ay! Kinikiba! Yeah! Pa! Hayop na pagis! Agay mong doon! Aliyah! May ganyan na sundan ako manghod mo. Miliot si kakawyan. Nagtugong tiyanak na yung manghod. Doon na yan. Kay tinggawas mo sa mga tanang mga ungo. Lingin mong buwan. Bisa dili paligin ang buwan, Dugoy. Doon ay panahon ng sugmad yun ang mga mangtas sa mga ungo. Nagkalain-lain sa mga ungo. Karoon din sa atong napit. Di sa atong isla. Nagkahitik na.
Daghang klase sa pagkaungo, Lugoy. Ug usa ra ilang gigikanan. Ang ilang labaw, mao ang demonyo. Lugoy, ipalayo din sa ako ng tangan ang akong igsuon aron dili siya kakita sa pagkabuhaton nato sa mangtas. Dong, unsa na nimo sila? Imo gyapon sa punta ko? O daw ba naglawas sa mga ungo? Kana sila mga dagway, naong og iro, mga ikugan. Dong, Ryan, dili ka ta magdugay din Dong. Isla ka ungo ang gudi din Tiri mo abot sa tong laing grupos mga ungo. Patay kita! Balasubas! Maigo ikaw na nagipaglamay ni mo mga putol-putol nga gahoy. Gasunod-sunod na ang mga dunay gipamatayng mga ongo. Ug dili ra ba gyud diya ang angon. Kay potlon ra ba gyud diya ang patay o buhi. Dadaan ninyo sa akong atubangan. Kay bitayon ko siya ug akong panitan kung kinsa man siya. Matuman among renang ungo. Kining pinugang mga kamot sa pagpanawag og tao. Gamiton ko kini. Ablihan ko siya. Niya. Nakuhaan ko na sa iyang takop. Ihaplas ko kini sa akong tibuok o. Og ibukbuk ko kini sa akong o. Hangtod nga mabasa ang tibuok kong o. Og musuhop sa akong huna-huna. Kaning tatanaw sa buwan. Ang iyang kahayag, midanag sa palibot. Kapresko sa hangin. Di ko lang sirada ng pintana sa akong kwarto. Mohigda na ko. Mas maayo hinuon ang akong kama. Tumod lang sa may bintana. Ug mabatsyagan ko ang kapresko sa hangin. Duka na. Anak, nahumanan ako sa pagpaghitag tibuok kong o. Karong taod-taod, musuhop na ang duka sa kamot. Anhi ko mahibawan kung hain na ang akong anak. Na-interes ko maayo human mi magkasulti sa akong labaw. Kinahang lang mapawi ko si Ira May. Akong nabatyakan, misog na ang lana. Ay, Rame. Ay, Rame. Ay, Rame. Hain ka, ay, Rame. Hain ka. Ay, Rame. Kinsa ka? Kinsa ka? Ay, Rame. Ako si Eden. Ako si Eden. Eden. Napasok sa akin. Sinagdan ko ang bintana. Kaysa ba to? Kanangin sa limog ako na dukog.
Maanugo na nga akong gibuhat. Nasuta ko nga siya gyud. Siya ang akong gipangita. Dili siya anak ni Marina. Ako siya ganak. Ako! Angay kong magmaya. Angay kong magmaya! Sa sunod bali ha. Ayaw na kitpagawas din sa bahay ha. Ilabi na gabi eh. Hadlok man ko. Kay ako raman usa din sa bay. Hayan mo na si Tiabyang. Kakita ko nga may bangon si tiya nga natug. Nagpiyong ang mata. Ug may kuyog siya sa lalaki nga batignaw. Ug sigag kayo ang mata. Unsa? Dili! Dili! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.